Mga reklamo kalabos pagkolekta sa basura sa dakbayan sa Talisay na dawat sa Ecological Solid Waste Management o sa pipila ka mga barangay. Adunay live report si Fem Marie Dumabok. Fem. Bob, giangkon ni Edwin Yerves ang in charge sa Collection and Transportation sa Ecological Solid Waste Management Office sa Dakbayan sa Talisay nga sud na sa duha ka semana sila nakadawat og mga reklamo may labot sa garbage collection. Kining mga sinako nga basura daplin sa daan sa barangay Tangki, tulo na kaadlaw nga wa makolekta. Matod panining residente, sige lang silang gisaaran sa mangolekta nga balikan. Wa lagi kuat, tulo na ni kaadlaw. Nya wa man nila kuha. Maagi lang nga basura na balikon lang namo. Balik ka. Di gani balikon. Kuhaon ka namo sa kuan. Kuhaon ta ni nila uy. Kay pait kayo ang sagbot dili nila kuhaon, hugaw kay tadawon. Nagyan usab sa GMR TV balitang bisda kini mga basura daplin sa daan sa barangay Kansuhong. Hinuon matod sa mga residente nga kagabi ilang pipilas ilang mga basura ang nakolekta na. Si Kapitan Benji Cabiga sa barangay Tabunok ni Tugan usab nga nakadawat siya og reklamo labot sa wa pagkolekta sa basura. Di ba naaman tayo private collector na gyud sa city? Kami pod sa barangay we took our initiative nga nagkuha pod mi og nagprocure mi og bag-o nga garbage truck kay para maoy mo rescue in times nga mubagdown ang atong private collectors. Si Edwin Yerves, in charge sa Solid Waste Management Office ni Angkon, nga siya mismo nakisayod kung unsay rason sa pagkadilatar sa pagkolekta sa mga basura. Nga gitugyan naman unta kini sa kagamhanan ngadto sa usa ka pribadong kumpanya. Mato din Yerves nga siya mismo nakadawat og daghang mga reklamo sa wa pagkakolekta sa mga basura. Wa ko makatuo sa mga kanang complain kay na naman tay kontraktor. Pero sa pagsuroy gid ako, nakita gid nako sa ako nakamamata nga daghang kayo mga basura nga wa makolekta. Tag 2 weeks, 1 weeks, do na gani uban tag 1 month na mo wa makolekta. So gi-verify na ko ang ilang yarda. Tinuod gyud do na sila mga garbage truck unong kabuok guba. Bob, nirekomendar si Yerves, kung matod niya, nirekomendar siya nga sa kagamhanan nga gamiton ang tulo ka mga garbage truck nga iya sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay diha sa pagtabang sa pagkolekta sa mga basura diha sa kabarangayan. Apan giingon nga gipangitaan pa og pamaagi nga dili usab sila makwestiyon sa Commission and Audit. Bob. Daghang salamat Fem Marie Dumabok sa imong live report.